Kung balik-balikan na nato itong mga kasaysayan good sa una, mga kasinatian sa panahon nga katong nagpakasal pa ka sa imong bata nga si Janjan, daghan man kayong mga pagsulay nga nahitabo din o pagkakaroon nga nakasabot nako nasabtan na ginamo ang mga kung sa ato ang ginabuhat din na makita mo ko sa mga nga mag-goal ka ba pimente magunahon na sa mga nangagi ba nako mag-goal pug ko maghilak pug ko kung makita ta ka nga magdungoy-ngoy no sa nahitabo pod sa una nya karon ko sa may imong masultian sa atong mga kasaysayan sa una kol. Katong sa una boy sa pag-apit na tulo ka tuig na kong sakripisyo dinhi mga akong bata nga gikasal si Janjan si Mariani taga kuan man ni siya taga Makilala nga katuo sila dinhi nga di ba before to o pagani isa ka tuig di ba simbahon kay mitanan ako bisa ka to gani nga time to semana pa nagasimba na ako mga bata nag-eskwela man kay Notre Damian man na si Janjan Notre Damian pod na di siya nag-eskwela nya sakit lang kayo to sa akong boat boy kay ultimo nangayo ko diri og kanang nangayo sila dinhi og kanang permit diri sa katilingban rekomendasyon nya kami manana kami manana sa una nga nagbuhat para sa leader gato nila kasabaan sila ultimo ang ilang uyuan akong igagaw pod kabag kasukan sila tulusokon sila nya kato si Kring Kring sugoon na pod na magulang niya maestra man na siya nya puros good na sila mga dili good na kuan kay naapoy mga trabaho mga tong kasukan nya sipsipan po dito atuan po nilang pare nga ako kunubad kulto ato nga time boy nakilak lang ko boy pero dili pa manggod ka panahonan boy kay naa pa manggod ni tipon ako diri nga mabugatan pud ko nga ang uban wala pa nagatuon ako bisan na dinhi matong hilakan na nako matong si Kring Kring maghilakay sila nag-uli dinhi kay kasabaan man sila imbes sila unta ang kuan tabangan sila kasabaan man noon siya sa gigagaw nga ato na pod si Janjan dito sa kuan sa parokya expect pod na si Kring Kring kuha pod siya dito og permit tumirin expect pod siya kay katong babae po nga naa dito kawan ni padre sila kabalo naman na sila kinsa to si Inday expect siya nga makatabang pod niya pag explain sa pare kay bag-o man to si Father Galban dahito bali man hinoon kay giingnan man hinoon sa dili mayo dili daotan giingnan ganito ni Kring Kring giingnan gani nga tinanan ang templo sa Dios atong kasing-kasing na ingon gani si Father Galban niya taas na kay na lawom na kay na nga na kalibot sobra na ka espirituhanon kanang kaluwasan boy mo nang nagreklamo pud si Kring Kring unsa man dayong gitudlo unsa man dayong kaluwasan pang sila Notre Damian man na nag-graduate man na gikan sa Indigaysi gikan po diha tama gid nya naman na silang mga lecture tawag pasabot sila hilakan na yung sila diri ito yung mangulang pang asa naman ta yung mga tao kong ingon nila paabot sa kapanahonan manang nagpugong lang ko boy kay kung wala ko nagpugong ato boy suko ang espiritu boy ako gyud malimbuwad ko dito kay kinsa man ko sa una na ko amahan ako paning pugngan kalutan pa nako ni ako paning abununghan nga dagan pang mahitabo ato nga time gitagaan sa di ba saan sila nga gipatawag na po ko dre si Padre Paul o ano to dre na po si Padre Garban nag-ingon pagid siya bakakon pagid siya kay napirmahan niya kuno ang recommendation nga wala niya nabasa ang pangalan di ito nangayo sila 1,000 permit tumiri lang at ato boy kay ingon ko boy bakakon po di ay nga timbawa sa ito kuan nga nagpugong man ko nga niingon na nako ang espiritu daman sa kuha sa tanawa anak ang ilang mga gisulti so kuha sa ilang binuhatan mga to pasalamat gyud ko ni Father Paul kay mo isulti ko di ko masultion kay tama ko no okay na di okay na nakasabot na siya pero ato nga time kung sa ulaw lang ulaw kay ngano man tibok mga opisyal sa barangay sa GKK daghan kay sila ila di itang gilipot nya invite lang ko dito ako di speak mo to ato nga panahon boy kung gipasulti ko nila karon kinahanglan magina ko ni isulti kay sila man anda ko sala nako magusay magid sila ako wala mo koy sala kay ako naman tong gihilakan ngatong pagkonaktak ko ako na lang gihatag akong kaugalingon ngadto sa Dios tungod nila kay musuko gyud ang Dios musuko gyud kay murag sila ang Dios dili boy mga to nga time nagaampo nangay ko sa Ginoo nakasalgid akong bata
Nagpasalamat po ko dito sa parokya sa kuan. Gidawat nila mga rekomendasyon. To gasto gyud ko ato. Nga ang akong mga parente dinhi isip ka tong mga maayo nakita man ako wala po to katambong uban o wala po naglabay nako. Bisa ka pang mga parente dito na nangadto sa laing gikasal. Nga sige na ko ingnon nga anong dili to madayon. Grabe ang sip-sip nila boy. Nga gipakita man ako sa espiritu bisan na ako dinhi. Atong sige lang kong hilak dinhi. Sa nagproseso sila silang mga kuan kay gisulay nako. Nina ko pag-abot diri maghilak sila ko. Pagpaubos lang mo, pagpasaylo, pabuta ang alang kanila. Kay ang Diyos maginhatagon kung magbuhat lang mo balaod. Ano sa may ginukto kay akong mga bata. Nga ingnon pagid ko na nagakasal-kasal ko di lang ako to ipakasal di ba? Nga bunyag ko mao ta po to pahuban bunyag na po daghan na pong istorya nga dili bunyagan. Boy, wala na sa balaod sa balaang kasulatan ko mga sakramento. Usahay gani magahila ko nga man. Nagasimba na ako mga bata ha. Naa sa simbahan na. Bisan ako unom lang ko kabulan wala nagasimba kay sige man kog strike-on pod sa nagwali pod padungog-dungogan nga padis Dios bada ka na nambal ka padis Dios bada nga wala ko nagsaad nga maluwas sila ang nagpadis Dios di ba tama no naiingon siya mao kuno na ang arka tanawa ang mga kinaiya nya nakita man ako boy ang kamatuoran boy wala nagpasabot nga nakig-away ko nila kay Katoliko gyud ko na espirituhanon Katoliko universal wala dili ko makigdebate sa mga reliyon dili kay mas malipay pagani taboy nga daghang reliyon kamo unsa mga sige ta pahambog sa tong reliyon nga puros pod mga bakakon ang nanulod dito tama gid ulaw na kaayo boy bisan ka sa padero kan natawa mga pare taraw magsulti sila makaluwas dili nagpadis Dios na boy matong akong gisulti karon ani gikinahanglan magini nga madunggan nila kay napay panahon mas maayo makigsulti sila nako dili man ko makig-away ang problema man pud ako boy kani nga magido dili man pwede ipatawag dili man pwede di ba pakigpulong dili man ako isulti mo nga mogamit ko ani sa kamatuoran kay basig nag-abot sa panulahi na ang tanan kay naamanggoy naglabay nako sa una ako na po naghilak akong bata ra pod nga naghilak di ba no naghilak na pod siya no kay nakakita sa iya niya naghangyo sa kuha mga pasaylo niya patay naman siya kasi ada si Dora kasi pangutan-on na naghangyo sa kuha kudugay naman na doon sa luoy kayo nga ulahin na ang tanan kunang tanawa nagpabuta-buta niya mabuta magsakit boy dili makaluwas bisan ako boy sutiante ka di ko makaluwas bisa ka mga pare wala pero ang problema nila gisaaran man nila manang padis-dios na ang dito ka paampuon sa dili madunggan ang tingog nya sila ang nangabusog di ba no paantuon ka dito ka paludhon ano akong giingon gud niya sa layo gud ninyo og tulog sa simbahan tulog anang mga hinabuhat nga mga balaan mga shrine ana dito tulog di ba ka mahadlok na balaan man kana boy diri sa to boy kinahanglan gyud buhi gyud si Kristo tumanon gyud ang mga sugo kanang giyaw-yaw na to matuman ang pabuhaton gyud kay pa Dios na nga nagpunita manto sa una grabe tong karon boy murag isog na ko magsulti kay humanan ako sa pagantos ako nang gihatag sa Ginoo kay ako ang kinabuhi karon siya naman ang nagamit nako manong magsulti ko biya na ko sa tawhanon kalibutan nun wala na katudlo lang ko sugoon lang ko pero gamit ko sa kong kamot nga magbuhat og mga testamento mga lagda di wala na sa ko karon ang balaang espiritu jud nga mogamit nako kay kung matawhanon gani ko boy na ako'y dagdag gamiton nako ang akong katungod ana diha sudlan ko og mga interest di ba tama mo na nga tipay kay ko katong mga kabos nga nagpatambal dinhi labi na katong mga dinagdaog anang mga tawag pong walay kwarta kay dali sa maayo kay katong kwartahan mabot testingan paabot dito mo patambal magduhig naman ko magtambal naman ko wala nga ang mga tao nga dili gusto sa pulong sa Dios dili man diri kay hadlok ayohon di ba namas Biblia dili sila moduol kana ko hadlok ayohon og mobalik sa Dios di ba tama namas wala ang kasulatan mga tao nga magsultigas ka matuoran magyamiid lang sa kay gahi sa mga ulo grabe tong history sa una boy na naman na maglisod ko kung kinsa akong kakampi kay katong mga tao pud giduulan sa mga bata dili man puto nagpatambal gud nga ayaw man na sila kabalo man na sila mismo ayaw man na sila
Nya mo taong na naghilak sa pang asa man ta moduol di pang. Nya kana sila sa una pang gipukaw ka, nagsakripisyo ka na ayaw mo na di pero ganong giingnan man ka nga kulto ug bad. Mo taong sip-sip man. Mo to boy nga kung naay mga kutso-kutso adtoan yung taong gikasilagan ug mga gilibak ug kutso-kutso nya kinsa may manubag ana katong mga pare di ba? Kay naman po sip-sip dito. Muto na inaigo po to dito nga ayaw pagsip-sip sa imong agalon kay imong agalon manghulga sa imong sulugon. O nahitabo na dre boy. Naak no. Yak ra man na kay sama man ta sa Bisidonia gisulay ta ba. Nagtukod tag turi tupong sa langit ti kanaog ang Dios aron sulayon. Wala nga ang gahom sa daotan og maayo. Iya na sa Dios Amahan. Magpili ka kinsa imong amahan. Tama. Wala nga nanong ako ning gisulti wala na pasabot danudya ko nila dili. Pasudya gid na kaya ang pag-abot sa espiritu sa kamatuoran di ba? Hayt sa imong sulti ano. Ang unang pakigsudya kay ngano man ay ikaduha ka matayon. Ang unang naigipakita di ikaduha na nga pagsudya di pag ikaw mutuo nga nakakita ka iniglas nimo na sa kamatayon mao na problema bay. Na dito sila mutuo sa wala ni reflect sa buhat o wa po nakapakita ang panagway sama sa bituon na dato adre manang sige ko hilak basin karon wala na ko hilak sa ilaha individual naghilak ko sa maabot man tong nag-ingon man nako kaniadto ang Ginoo anak ko dili ka mo dawat na imong kasakitan. So dayon gyud ka gikan sa imong anak sa imong kasaysayan wala ko kabalo nga mao na to ang dakog sulay pagpakasal sa akong bata nya karon na magid nato ang Ginoo nag-ingon man sa dako kanunay ay kabala ka kay maabot gyud ang kapanahonan ang nagisulti ko karon nya ang uban maulaw na ko muduol wala mas maayo muduol sila sa kuwaboy kay maduhigan ako sa espiritu. Tama gud. Nya ako nagdumot na ako dili mo nag-ingon dili sila makaharong nako. Di makarong kay nagsulti mas kag tinuod man to sa una nga badlungon yun mo ayaw yung magsuko mo nang wala pasagdain na sila kung halimbawa nakikaway nimo paglipay pasayloa sila kaya nakakita mo ka nahigog mamang kasi mong kaway wala nga kikinanglan nga mas maayo po din madunggan po din nila pwede nag-ingon ganan ako ang espiritu ingon nga ako si Papa Jesus nga ang espiritu nga kinalang hinganlan nimo sila kay basi nag-speak sila nga wala sila sala nimo kay nigabot sa panahon manubag man sila kay kinsa kaniadto og karon siya pod ang maanhi tao pod magsulti ko nila maghubad parang siya na pod ang maanhi nya ubos pa ko magpaubos ko ba kinsa man ko igo ramang kong nakighusay igo ramang kong nakighusay ang espiritu katong mga balaan ng mga bihag ni Kristo sa una ana nga sa tawhanon ni biya ko kaya parang gamiton ko dili iya sa kalibutan ng mga espiritu tama. So mas maayo unta nga sila unta mo dool din ito makabuhat ug panang sala sa mga call niya. May pasaylo ana. Depende nila kay kung naa ilang garbo, kung naa nagkahakog sa panahon, may mga pag ako na dito. Karon may nga naman ko kung manhi sila nako nga kalagnon ang kinakalawasan hindi ko dili mo Ginoo. Sa una pa unta to. Ana nga sa pagkakaroon kung buhi sila manhi patyan sala ang namagoy garbo maulaw sila sa ilang mga gibuhat nya kung ang nagpadayon karon pasagdain na sila kay naamagoy pagayon nga hantud sa pagbalik di ba ano nga kung nakabasa lang ta sila sa balaang kasulatan pasagdai ng mga tawhana nga nagtapok-tapok kung tawhanon na mubo lang nga panahon di ba natong silang Isayas og sikuan nagtipon-tipon di ba namanas wala nga sulatan nya karon dre kung tawhanon ni nganong giyak naman po na nila diya sa dahon si Bansa una, di ba? Nag-organize po sila nga magsakripisyo para itong mga linog katalagman. Nga, niadto gani ko dito, kay giingnan ko nila nga, mo-join ko dito. Pabot ika upat ka adlaw, na upat naman sila. Nga to, giputol nila, wapagabot siyam ka adlaw. Nga, gusto na ko i-join na anak ko dito. Nga, karon nawala naman dito, kay balaod naman itong katawanon. Nga, nagsing basulanay sila, unsa puputong uban, nga, magbalik-balik sila. Tatuwa diri. Katong pagsakripisyo sa una, mabutag 50 o 700 pa. Nga, budagan pa ko. Gamay, gusto pa gid sila. Tama? Nga, hasta karon naapat ta. Matag hapon. Mana nga, imbita sila, dali ka mo nga rin. Alas 6, matag gabi, maghubad ta sa balaang kasulatan. Kay di pa madungog ang ampo. Kung sige lang tag ampo, nga wala ta kabalo sa balaang kasulatan. Kay kaniadto lang ta, nagasimba. Simba sa tawhanon. Binuhat sa tao ang templo sa Dios simba gani na sundon gyud nato si Kristo nya unsa man ka pasunod kung wala ta kabalo sa balaang kasulatan magbuhat magbalaod ka sa balaod sa Dios di ba tama mo na kaning primero day natay binasa gihusay nako nimo ang pag-abot sa espiritu tao anak sa tao magpuyo-ban kaninyo di ba do
sa kataong tinawag himong kauban og abyan makihusay sa unang pagkaghusay. Ikaduha kadang nagipakita karon ikaduha na siya nya katong na sa ubos kung dili sila mo tuo pasabot kay naman sila garbo di sila mo tuo nagpabuta-buta pud na sila. Nga gusto gid ako katong nakakita mo saksi katong naayo pud saksi pud sila kay tulubagon nila na nagabot sa panahon manang balik sa ko ade kita bala na ko diya dili pagid mo tuo ko dadan niya sa ospital dadan niya sa uban dili man ko hospital diri iko aram nang hikapon pag-ampo mo pangayo nya kung mangayo ka dili madugog imong pag-ampo kung aduna kay mga sala. Tama. Mana boy taas kay kasinatian boy katong gusto ganda ko makisugdi sa pare itong pagkasal sa akong mga bata dito. Yan salamat pud kay ang mga tao gawas sa akong mga kaliwat ug atong mga taong suod na ko di nga taga-sugarbo nga nagsige pog sip-sip sa mga tao nya sila pagid ang nagsige suroy sa mga tao. Kabalaman ko sila may nagsige suroy sa mga tao nya buhatan kog dili maayo. Nya mahino nang ubahan nino nagunahuna nga kultog daotan ko. Sa karon gani moingon pa sila nako. Pad magkuno dito sa nulibad nya karon nga ayaw man na sila. Mga tong giingnan ko sa una sa pari nga pasudlon pagani ko sa simbahan. Kung ko na ang mga kaabag o tanawa, di karon dili na ako magsulod. Kay ako sa una gitulisok po ko diya, di pag ko pasudlon sa kong simbahan. Ako man ang simbahan nga naman, dugay ko diya sa nagsakripisyo boy. Sila wala man sila katulugan na. Galakaw ko gasakripisyo ko ana. Dili na ako ron kay gigastuhan naman na kay sige pog dayday na gasto, maluwas na magasto. Kadako nagtulubagon boy. Ako gid. Nya wala di magisultian sa iyang mga sala. Ang problema na boy, katong nagulog-ulog di ba? Nagulog-ulog po ni sila sa mga katawan. Bahala na, tulbagon na nila boy. Kaya ako na isulti ka maturan kaya basi pa napay panahon, mabalik na duhigan ako. Ano magpaubos lang god. Ang alang man ako sige halok sa ilang mga tiil di ba? Tama. Magtambal ko di ba? Magilak ko. Usahay kaniyadto pag gani nagsakripisyo ko di ba na ako gitambalan nga pagpaubos mo malok pa ko silang tiil no? Karon maayo gid ako siya. Nya karon kung sige ko halok di ako nakabandi. Good no. Pare karon kasi gigilak ako ikabandi. Maraming salamat kaninyo ang naglibak nako kanang nakikaway nako. Nagpasalamat pa noon ko ninyo. Wala ko ning suko ninyo ano man. Pero kung wala to sila boy, di ko mailang nga nagpaubos. Tama gid. Matong sa kanunay ko kamo sa unang gisultian. Ayaw na. Mo nay walay bili nga bato bililon kanyo kay diha mo makita nga mapaubsanon. Tama. Mana karon ka na daog naman ko. Kaya ingon man sa dili na ko gusto nimo nak dili ka init dili po ka bugnaw. Karon dayon mana ako o hait nang sabi man hait ako sinutian karon. Tawhanon ako maglakaw-lakaw o diha. Kung muduol na ko, wala. Matingala kay buslot akong kamot kung magpakita ang espiritu ko dili ko Ginoo. Gigamit lang ko para naghatag ko katugod para magduhig sa espiritu bupandong ko. Silang kasing-kasing usultian ako sa kamatuoran. Di ko makaluwas boy. Gipauna lang ko. Nasay mo musunod siya. Kinsa karon o siya pod ang manhi nasa wala ang kasulatan wala ko padidan ninyo kung reflect pod sa iya sama pod sa panag reflect sama sa bituon o mo reflect pod sa binuhatan siguro isa pod ang kagamit sa espiritu pero lisod man kayo tarawa sa espiritu anong gasa wala ko diri nag basa kita wala ko tawhanon nga balao dinhi pero nagkadaghan ta mga manhi lang po kang magpakarong ingnon ka di mo ikaw mo balik di ba? Tama. Di ba ikaw ganit sa una sakit kayo no? Sakit yun. Isulti na konti noon kung may impero noon mo gidag-dag ta mo din mo na hindi problema na ako di gusto mo yun kung ato ko sa Ginoo yatag naman ako akong kaugalingon ngadto kaniya ang alang bawion pagid ako mga tong ingon sa Ginoo kung dili ka mo matinumanon kana ako kung magpabili matinumanon kung bakakon sila kung ingon sila nga sila gitagaan og mga sila gitagaan katungod sa kalibutan pero bakakon ang sinultian pasabot na dili iya sa Dios boy pastor ka man pare ka man o obispo ka man o kinsa ka man basta nakatuman ka sa sugo sa man kabalo ka kinsa mong amahan unya ang problema boy kontas ka boy daghan nga sudod nimo daghan ka mga follower kinahanglan gyud mo ato ka sa ubos ang gamiton sa espiritu og nakaila mo niya nakadungog mo sa tingog dinglanog dining dapita muduol di ba ang problema kay ko dito mo nakaila sa kalibutan kamo na ang magigo mo na ingon kamo na ang magpili patingog ka ang tropita boy isulti ang kamatuoran manay karan isulti man ako ni na mahitabo sa internet mahitabo tanan di ba daghan na karon nag-vlog no daghan mga to sa una kung dili na ko dawaton nagkulbaan man ko kayo sa anak na yung mga kasakitan nga grabe sa kasakitan og naampoy mga linog
Mga to na sige ko hilak. Wala pa na nahitabo naman. O mag-away po ang Israel mo na. O di ba ako nang gisulti ninyo? Kamo mismong saksi. Tama gud. Mo to naghilak ko. Pero na pagpaubos na unta sila. Yang akong kagulan karon boy. Kung mubuto na ang nuclear. Mga na akong problema. Kunya wala ra ba ni giwali sa nagwali. Talagsara kayo sa ang katuloy ko ang ilahi noong gipang sulti nun hatag hinon dito pagumpisal nila isulti ninyo ang sa ditabo karon na katapusan sa kalibutan daghan nagsulat ana kinahanglan ang kaluwasan ng atong hisgutan dili ang atong simbahan nga tinukod sa tao kang templo sa Dios ang atong kasing-kasing magunsa mga sige kag simba sige kag ampo ang namo wala ka nagatuman sige ingo pasaylo ka sa mga sala wala ka nagapasaylo sa mana huwad Padres Dios. Mga boy, salamat kayo. Sa sunod, kamo mga nag-subscribe ani, salamat kayo ninyo ha. Ang Diyos na nakakita ka ninyo. I-share po din ninyo para mabalaan sa uban. Kay mauna ni ang palanog ang trompeta. Ayo pabutang mutingog yun ang tinuod nga trompeta nga magmahay ang uban. Wala ra bay pagmahay nga nauna. Ana pa ko dinhi. Salamat sa mga nagigamit, nagahigig mga ulo na nakaabot ko karong panahon na. Kumanhin lang po mo rin nga makig-debate na ako, makig-away, dili ko makig-away pero isulti gid ako ang kamaturan kay mao man kana ang atong kalawasan. Tama. Dili ko bakakon kana sige ko ingon nga patay na ko sa kailid kun kalibutan dili ko bakakon manudlo lang ko. Pasama ni Kristo gud sa ka rabbi magtutudlo dili amahan dili father. Nagpaman sa kadaghan hinuon mo. Kana timagdibangan yun sa balang kasulatan kung magbasa mo nakaila ka mo sa kamatuoran. Salamat ug may gabi sa tanan i-subscribe ninyo ni salamat pud sa nagfollow ang Diyos nakakita na dili ko magpapalakpak ninyo nakitaan mo sa Ginoo ug nagbuhat mo sa iyang mga balaod. Salamat, God bless ug ang kalinaw magauban unta ka natong tanan. Amen. Salamat, Kol.